good morning everyone. This is Ate Sor. Naanapunta karon nagbaktas-baktas para panington, para healthy kanunayan ato ang lawas. Hasta sa tag nabaktasan mga palangga. Napay pila ka kilometers nga atong adtuon. Kuyugi ko mga palangga. Almost 2 kilometers na ang atong nabaktasan pero wala pa gyud paningot mga palangga. Magdugang pa to taas-taas nga baktasan kaya ron panington ang mga idaran. Taas-taas pa. Papay singot, mapay pagsugod. Hindi na yung gibuhat kaya ron panington siya. Kaya wala pa dyan may gisingot. Gisingot na ka? Ay, gisingot na siya. Ako lang wala pa. Oh my God. Gisingot na rin siya, guys. Ako ano. Wala pa. Tingnan siyang nagahada siya kakasington. Ayun na kita. Ay, hapit na minabot sa highway mga palangga. Na makita na to ang beauty sa atong kabukiran. Awa. Nindot ka ay tanawon. Nindot isang halagway sa atong kabundukan. Layo-layo pa yung baktasan. Almost 8 kilometers daw mong baktasan mga palangga. First pa na mga baktas. Oh my God. Makaya ba kaya? Dumay na lang dyan pag-andas mga palangga. Maabot na ta. Maliko na ta dito sa pikas na to nga agianan. So, sa may pikas guardhouse. Ito na ta mutuyok. Kapit na ta maabot. Gamayng kimbot na lang. Agay ginoo ko. Asa ko ka mangitag kasada ngoy mo agi. Buhatan lang kag kasada nga ikaw ra mo agi. Ay, kinaiya. Yay! Sapit na gid mi naabot mga palangga. Hanami. Kita tamo liko. Singot na kita. Singot. Narada na sa highway. Palangga Donalian Elementary School. Gamay na lang. Ayun na, nagaluyo na. Oh, parang si Jump ito, oh. Naluya na si Manoy. Naganoy. Almost 4 kilometers na atong gibaktasan mga palangga. Naapay another 3. Kakayanin at abutin. Hapit na tagyod na abot. Daluyan na akong kumpan. Hindi na kayo baktas. Alam mo mga palangga na abot na kita diri sa pikas asikan gay. Nara abot na ta another 3 kilometers nga baktason. There's a guardhouse sa second gate. Good morning.
Pasulod. Pasulod na ka.